kauwan, no? Ako diri sa KFC. Kay na ang imay sa version sa Simala. Muatan ko og mas. Salamat. Kaya nakaabot ako. Happy nga naka-attend ko sa mass at 12 noon. Pero din ako kaduol dito kay taas kayo ang pila. So, nara dito si Mama Mary sa Simala until November 10 pa man siya. So, I hope makabalik ko para makaduol ko ato niya. Okay. So, daghan kaayong tao. Kato dito, pila pa na sila para mosulod. Nadaghan pa kayo ang gapila dito sa sulod. So, mabalik na lang ko. Ang situation sa gawas ako wala gid no gi-close gid ang traffic. Nadaghan kayong mga naninda og souvenirs no sa KFC area. So ato dapit sa Ramiro wala na pasudli until ani nga KFC kidaghan kaayo ang tao. Okay. So, balik na lang siguro ko later para makaduol ta ni Mama Mary sa Simala. But bastante na kay naka-attend ako sa mass sa 12. Salamat, dili sa nang. Okay, hantod ni abot dito. Dito. Kan kay mga naninda maskin gaulan-ulan. Okay. Yeah. Okay, naanta sa statue ni KFC. Okay, na si Mama Mary dire. So until dito sa may Mang Inasal area, ani nga street, dili pa sudlan. Okay. On Jigs. Okay, ano siya? Taghan kaayo. Nindag mga flowers. Mga isa. Okay. So daghan kay mga nahinda og mga souvenirs. Abot diri. Okay.
I'm sure kaning uban taga lain pong lugar nang abot diri para maninda. Okay, nahinaninda og mga images. Okay. Naninda og mga pagkaon. So kaning whole nga area dedicated gina siya dito. So ikan ako dito, no? Then wala ko nakasakay kay busy. Wala sakyanan diri. So kaning area puro puno ang mga tricycle. Okay, so maglakaw gid ko ani hangtod sa opisina. Kaya wala ko kasakay. Busy kayo traffic. Aning area kay gi-close man ang road dito sa Pikas. So okay, so bagtas ang peg. Okay, so thanks for watching. Bye. Thank you. God bless us all.